Ginuma kaninyo. Manang sa kanimo. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayan ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, karon nga nakaila na kamo kanako, makaila usab kamo sa akong amahan. Ug sukad karon nakaila na kamo kaniya, ug nakakita kaniya. Si Felipe mingon kaniya, Ginoo, ipakita kanamo ang amahan ug igo na kanamo. Si Jesus mitubag, dugay na akong nakiguban kaninyong tanan. Ug wala ka ba gihapon makaila kanako, Felipe? Ang nakakita kanako, nakakita usab sa amahan. Busa nganong nangingon ka man, ipakita kanamo ang amahan. Wala ka ba mo to, Felipe, nga ako anaa sa amahan o ang amahan ania kanako? Wala magikan kanako ang mga pulo nga gisulti ko kaninyo. Ang amahan nga ania kanako nagbuhat sa iyang kaugalingong buluhaton. Tuhoy ninyo nga ako anaa sa amahan o nga ang amahan ania kanako. Kung dili panuo kamo kanako tungod niining mga buhat-buhat. Sultihan ko kamo, ang mutuo kanako magbuhat sa akong gibuhat o magbuhat siyag labaw panini kay muadto man ako sa amahan. Muadto man ako sa amahan ug buhaton ko bisan unsa ang inyong pangayoon sa akong ngalan. Aron himayaon ang amahan pinagi sa anak. Kung mangayo kamo bisag unsa sa akong ngalan, buhaton ko kini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mayong palis mga igsoon ko diyan ni Kristo. Ang ninatong santo sa misa mga igsoon, ato po ni gihalad sa nobena, ala sa pagpangandam nato sa kapistahan sa atong patron, ang Senior San Miguel. Ang Senior San Miguel Arcangel. Nga din ang Mayo 8, mao po yato ang gisaulog ang iyang aparisyon dito sa Italy. Mga igsoon, diri po sa atong mga pagbasa ilabi sa atong Ebanghelyo, nagiskot may tungod sa relasyon o ang pag-ampo. Nga din kabalo mo mga igsoon, ang pag-ampo nagahulugan po ni diha sa ato ang pag-rely sa atong relasyon ngadto sa Ginoo. Pero usahay makaingon siguro ang uban mga igsoon, Father, daghan naman kong mga gipang-ampo, wag nung wala pa man gitubag sa Ginoo akong mga pag-ampo. Ang atong pangutana, giunsa dahi ninyong pag-ampo. Nga din, kung makaingon po ta mga igsoon diri sa atong Ebanghelyo, mingon na naat mahugpod nga panaad po ni sa atong Ginoo nga kung mag-ampo ta uban diha sa iyang ngalan, mahug gyud nga tumanon gyud niya ang iyang mga pag-ampo. Pero usahay mangutana gyapon ang uban, Lord, mao lagi sige naman kog ampo nimo nganong wala pa man gihapon nga gitubag sa Ginoo. Pero unsaon na to ni pag-reconcile ang saad sa Ginoo nga gamiton iyang ngalan ug ang pag-ampo sa ato ang away pagpuas. Pero mga igsoon, una sa tanan atong sabton, unsa gyud ang pag-ampo? Una sa tanan daghan magyud no ang makinaiya sa pag-ampo, pero dili nato kalimtan mga igsoon diha sa atong pag-ampo sa gingon ko ganiha kinahanglan gyud aduna gyud tay relasyon ngadto sa Ginoo. Basin unya og atong mga pag-ampo nga dughan na tagi pag-ampo pero in the end basin wala nagidungog sa Ginoo kay ngano man atong pag-ampo mura ra man ka siya og magic nga mura by the time nga mag-ampo ta sa Ginoo gusto nato nga diha dayon nya himan-himan human nato pag-ampo nya tubanon sa Ginoo mura og wala na human mobalik na pud sa ato ang kinaiya nga tawhanon nga buhat nga dili ka pahimuot sa Ginoo. Atong timan-ano sa mga igsoon nga diri pod flow sa pag-ampo sa Ginoo bali og gitudloan pod ta. Una kaning
paggamit sa ngalan sa atong Ginoong Hesus, ug ikaduha ang pagsunod sa kabubuton ng plano sa atong Ginoo. Kung atong timanan mga igsoon diri sa atong ebanghelyo, nahugpod nga gipakita sa Ginoo ang relasyon ni Hesus nga anak sa Ginoo ngadto sa iyang amahan. Nga diin kung mga pangutana punta sa katong kinabuhi ni Hesus, nga nung wala man giayo niya ang tanan nga mga masakiton bali sa atong tayma nga diha sa buhi pagi. Nag-ayo man ang atong Ginoo mga igsoon, pero wala pod niya buhatan nga sa iyang kaugalingon kundi pod sa plano sa kabubuton ngadto sa iyang langiton nga amahan. Mausab ang atong mga pag-ampon ta mga igsoon. Ato po na i-check kung kaniba nagasubay pod sa plano o kabubuton sa Ginoo. Atong timanan mga igsoon, God is not distant. Wala dili gyud siya halayo diha kanato. Kanunay gyud siya nagpaduol. Ang uban lang makaingon nga mura maglayo ang Ginoo, Father. Pero by the time nga kung makita gyud sa tinod nga kamaturan ng Ginoo, wala gyud siya nagpalayo. Unsa ra may nagpalayo diha kanato, kita ra po'y nagpalayo sa Ginoo. Sa unsa nga paagi tungod pod sa sala. Sala nga angay nato nga pagahinusulan. Prayer is not a request, but aligning our hearts with His will and the Father's will. Nga mahisubay gyud ang atong mga pag-ampo nga atong kasing-kasing ngadto sa Ginoo o sa kabubuton sa atong langiton nga amahan. Jesus' healing and miracle is an accordance in His Father's will. Nga ang pag-ayo sa Ginoo o ang mga dako nga milagro nagahulugan gyud o nagsubay gyud sa plano kabubuton diha sa Ginoo. Mao na by the time nga nangutana si Felipe nga to kaniya, Ginoo ipakita kanamo ang amahan o gigon na kanamo. Wala nakita ni Felipe mga igsuon nga si Jesus na di ay mao na ang katumanan sa iyahang tubag sa iyang mga pag-ampo. Nga diin pinagi sa relasyon ngadto sa atong Ginoong Hesus ngadto sa atong langitong amahan, dako gyud nga kalauman nga dako nga ebidensya nga si Jesus nga mao po'y nagrepresenta sa atong amahan nga tuwa sa langit nga naghatag kanato kalauman. Pero ato pong timanan mga igsuon, praying in Jesus sa diha sa ngalan sa Ginoo, kinahanglan pud siya sa pagkamapaubsanon o pag-surrender. Di man siguro maglisod man siguro ta magampo mangayta sa Ginoo nga dala og pride, dala og something nga sa atong tawhanon, kinahanglan gyud isurrender pud tong kaugalingon. Buli og dili magtahata-hata nga pag-surrender sa Ginoo. Lord, I surrender nako ning dapita, pero unya na ning usa Lord kay wala na hingawa pa ko ani. Dili nga na ang pag-ampo, kundi ang pag-ampo mao total surrendering ngadto sa Ginoo. Nga din ang pag-usapon nga pag-surrender ngadto sa Ginoo mausab ni ang pagdawat sa kabubuton ug plano sa Ginoo diha sa atong kinabuhi. Bitaw pod mga igsoon, lisod baya pod kintahay mag-ampo ta Lord, tagaay kog sakyanan, tagaay kog four wheels, Fortuner. In the end, nakita sa Ginoo nga mupalitot kag Fortuner, mga four wheels, wala kay pang gasolina, wala po kay pang maintenance. Awa jo di gyud na ihatag sa Ginoo, kay sayod man ang Ginoo nga magkalisod ka. Mao na nga atong mga pag-ampo usahay ato pong i-check kung ato bang pag-ampo kabubuton ba sa Ginoo, dili ba ta maglisod kay gusto gyud sa Ginoo mga igsuon nga kitang tanan malipay ug makambit sa iyang kamayaan. Our every prayer po kinahanglan pod nga aduna poy katapusan bitaw nga sa termino bitaw kung magayo ta sa Ginoo, kinahanglan pod nga ubanan nga may your will be done, Lord. Nya siguro makaingon ta, abot ni mga sakit-sakit Father sa akong mga gipangbati. Kana pod nga bahin na usahay na pod i-allow pod sa Ginoo kanang mga butanga kaya aron kita musamot kaduol ngadto sa Ginoo. Dili man ta parehas sa kanang mga mananambal kintahay mo adto tato sa patambalan, magpatambal ta o tinuod aduna gyud kaayuhan pod ang uban kay iya man siya sa panulay. Pero in the end wa gyapon kabag-uhan. Ato igura ta mo ato as if nga mura og magic nga mamaayo ta, pero wala nato tan-awa ang atong relasyon sa Ginoo kung nahisubay ba ni atong kasing-kasing hunahuna. Mao mga igsuon, sukad karon by the time nga mag-ampo timani pamalandong usab kaniba ang atong pag-ampo subay ba usab sa kabubuton ug plano sa Ginoo o kaniba aduna poy katapusan nga
giagi nato sa ngalan sa atong Ginoong Hesus. Nga by the time kung kani usab makita nato, sigurado gyud nga tumanon ang gusto sa Ginoo nga mahitabo diha kanato. Kay gusto pud sa Ginoo nga kitang tanan mamaayo o gusto usab sa Ginoo nga kitang tanan malipay. Inubanan sa pagpangama, mga pag-ampo sa atong patron, si Senior San Miguel o atong mahalaynahan. Hinaot paunta.